man sa pagdawat sa pulong sa Ginoo diha sa imuha nga kasing-kasing. Tamang gud tay mga kinaiya na maayo kay ta, hawd kay ta sa pulong sa Ginoo, suhito ta sa pulong sa Ginoo. Pero ang pangutana, gidawat ba nimo ang pulong sa Ginoo dira sa imuhang kinabuhi? Santiago Kapitulo 1, versikulo 19, ngadto na sa 21. Ingon ang pulong sa Ginoo, sabtan ninyo kini, hinigugma kong mga igsuon, kinahanglan nga ang matag tawo mag-inabtik sa pagpamati, maghinay sa pagsulti, maghinay sa pagkasuko. Kay ang kasuko sa tao dili magbuhat sa pagkamatarong sa Dios. Busa, isalikway ang tanang kahugawan ug ang naghingapin nga pagkadautan. Ug dawatan ninyo sa kaaghop ang gitisok nga pulong nga makaluwas sa inyong mga kalag. Ang Dios nga panalangin sa iyahang nga pulong. Sa Amerika, makita nimo sa nagkalaing dapit ang Bible. Kita nimo kung adto ka sa ilaha tingali mga grocery store, may makita ka na mga Bibles. Bisan sa ilahang mga hotel dito makita nimo o makakita ka og mga Biblia. Nagkalaing klase, dunay gagmay, dunay dagko, dunay Old Testament and New Testament. Even ang ilahang mga TV stations dito mga radio stations nila, doon ay mga program may tungod sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Even diri sa Pilipinas, gitawag kita nga nag-inusara nga Christian country sa Southeast Asia, ang Pilipinas. Parang dili man inanak ka daghan ang Biblia nato, pero masiguro nato nga makakita kita og Biblia kung mangita kita. Adto ka sa mga bookstores, bisan sa mga daily Christian bookstores, may makita ka ng mga namaligya o may mga display sila na mga Bibles. Nagkalain-laing klase, nagkalaing mga pinulungan. Kung gusto ka og Inilonggo, kung gusto ka og Binisaya, o gusto kag Tagalog, English, makakita ka na sa mga bukan natay mga TV stations diri sa Pilipinas nga nagawali sa pulong sa Ginoo, labi na sa adlawng Domingo, or nagapalabas sila og wali sa pulong sa Ginoo, pagtuon sa pulong sa Ginoo. Bisan gani ang mga radio stations, gani diri mismo sa Davao, doon nakitay mga radio stations na purely Christian gyud ang ilahang gina-broadcast nila, AM and FM. Now, bisan taliwala niya ng tanan, daghan gyapon sa mga tao ang napakyas sa pagdawat sa panalangin nga mahikaplagan dira sa Biblia. Nabisan taliwala sa kanabitong kaduol nato sa pagtuon o kaduol nato sa Biblia, kanang halos tanan balay siguro sa mga Kristohanon dunay mga Biblia, pero sometimes ma-miss nato ang blessing sa Ginoo nga makuha nato pinaagi sa pagtuon, pagbasa sa Biblia. Ngano ka? In James chapter 1 verse 21, you have to accept the word planted in you. Nganong ma-miss nato ang blessing nga makuha nato through sa Biblia tungod kay tingali wala nato gidawat ang pulong sa Ginoo nga gipugas sa Ginoo dire sa ato ang kinabuhi nato. Now the word accept and that verse comes from a Greek hospitality terms that means to welcome. Now if you're going to be blessed by the word of God, first you must welcome the word into your life. Dawata ang pulong sa Ginoo dira sa imuhang kinabuhi. Now si James nag-ingon siya, you must welcome God's words with 4 specific attitudes. First, be careful. Ingon si James, everyone should be quick to listen, slow to speak. Kinahanglan ang matag usa, kinahanglan maminaw. God gave us 2 ears and 1 mouth. So kung imo sabton unsa ka tubong sa Ginoo, nganong isa man imong baba gihatag ug duha imong dadunggan. Nganong dili man
duha ka ba ug isa ka dalunggan ang gihatag sa Ginoo sa tao o sa tua. Tungod kay dapat lang nga una kita mo istorya o mutingog, una kita mo bubungat sa pulong sa Ginoo gikan sa ato ang baba nato, kinahanglan una nga maminaw kita twice. Ingon pa, we ought to listen twice as much as we talk. Now, being quick to listen and slow to speak gives you a careful attitude that's ready to receive God's word. Para masabtan nimo ang pulong sa Ginoo, madawat nimo ang pulong sa Ginoo, kinahanglan paminawa og tarong saka pakamutingog. Kasagaran ang misinterpretation na is kanang dili ka maminaw, kanang musagbat gani kadayon. Kapag kanang bata, suguon sa ginikanan, pag dili gani maminaw ng bata, posible inig-ulian na di gyud mao ang mapalit ana. Wala ka na istorya ba nga gisugo og papalit og kining ginamos. Unya ang bata kay diretso dagan man dayon, pagani mo mag-istorya ang inahan. So, pag abot ito sa tindahan, nalibog na sa unsay gisugo sa iyaha. And then pag uli, ang gidala asin. Kay wa man niya sabtan og maayo ang gisugo o ang gisulti sa iyaha nga ipapalit sa iyang inahan. Second, be calm. Kinahanglan kalmado ka. Manang kung magtuon ka sa pulong sa Ginoo gani, kinahanglan susihon gyud nato ang ato ang kasing-kasing. Kalmado ba ang atong kasing-kasing? Ingon pa ang James chapter 1 verse 19, nag-ingon, and slow to become angry. Hinay sa pagkasuko. Ano man, when you're angry, you can't hear much. But a calm attitude increases receptivity. When you're getting ready to hear the Bible, ingon pa, whether at church or in your own reading, take some time to prepare and make your heart calm so you'll be able to hear God when He speaks. Dili mo masabtan, tingali nakatry mo nga gabasa mo og Biblia, murag wala gyud masabtan ninyo. Siguro nakasulay ka ana. Or maybe ato ka sa church, Disemba ka, naminaw ka sa wali ni pastor, pero nahuman na lang ang wali ni pastor, wala kay nasabtan. Tungod kay, wala ka kapangandam. Mabitaw na when you go to church, ato untang pangandaman ang pulong sa Ginoo. Kung waadto pud ka sa simbahan, ayaw pud pagdala og daghan kaayo nga problema o kabala ka sa kinabuhi nga maabot sa punto sa imong oras dito sa simbahan, magtanga na lang ka. Abi ni pastor o naminaw ka sa iyahang awali, pero ang imo dieng suod sa imong hunahuna, kumusta na kato akong tindahan, kumusta na kato akong balay, kung sa akong kaunon, niguli na ako. Manang inig-uli nimo, wa gyud nasulod sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing, kay wa jud kay nasabtan, kay wa manggod ka maghatag og pagtagad sa pulong sa Ginoo. That's why kung moadto ka sa simbahan, kung naa man kay problema, ibilin sa dito sa balay. Isangit sa na diya sa gawas. Ayaw sa dalaha, kay ang imong tuyo is bangayo ka kahibalo sa Ginoo, bangayo ka og kanang kusog sa Ginoo, og bangayo ka og kining kadasig dira sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, aron inig pauli nimo, abtik na ka, dasig na ka. Usahay ginahimo nato nga ang Ginoo kanang tapukanan bitaw mga problema. Sulay og duol ang Ginoo nga kanang dili problema ang imong dalahon. Kung dili moduol ka kay gusto nimo sa simbahon. Ikaw siguro tagakita nimo sa imong anak nimo problema ang ihatag sa imo ha or dalahon diha sa imo ha. Pulan pud siguro ka. Anyway, di man mapulaan ang Ginoo, pero kung gusto jud ka nga makasimba gid sa Ginoo, kung maayo kinahanglan nga andam ka nga maminaw sa pulong sa Ginoo aron imuhang masabtan and eventually imuha gyud na madawat dira sulod sa imong kinabuhi. Third, be clean or kanang putli. Ngayon pa ang James nag-ingon siya, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent. Isa likway, biyai ang tanan daw na hugaw dira sa imuhang kinabuhi. The word
filth is actually a Greek word meaning earwax. When you have sin in your life, it blocks your hearing of God's word. Kung naa gani problema sa imong dalunggan, maglisod jud kag paminaw. Dira sa pagpaminaw sa Ginoo, nganong bungol ta, dili nato madunggan ang pulong sa Ginoo. Bisan gibasa na nimo, bisan nagatubang na ka sa preacher, di gyapon nimo madunggan ang pulong sa Ginoo. Meaning, di nimo masabtan, dili makasulod diha sa imong kasing-kasing o diha sa imong kinabuhi tungod kay dunay naka-block dira sa imuhang kinabuhi, which is ang imuhang paglunang, pagpadayon sa paglunang dira sa pagpakasala. Ang imuhang pagpadayon sa paglunang dira sa pagpakasala. That's why ingon si James, biyae isalikway ang tanan nga kahugaw nga mo'y hinungdan nganong dili ka baka sabot o baka dungog sa pulong sa Ginoo. Ha? Wala pag ang Israelites sa una, muadto na sila sa balay sa Ginoo, kinahanglan, prepare na ilang kinabuhi, ilang kasing-kasing, nakahinulsol na sa ilahang nga sala kay aron inig-abot nila sa church, andam na sila mudawat, mukaon sa pulong sa Ginoo. Kay mao ni tendency na dili gid kasulod ang pulong sa Ginoo bisa pag naa ta sa simbahan adlaw-adlaw, as long as nga galunan ta diha sa pagpakasala, di gid makasulod ang pulong sa Ginoo diri sa atong kasing-kasing ubisan sa atong hunahuna. Makaingon ta nga bisan dugay na nga nangalagad sa Ginoo, wag gyapon kausaban tungod kay wa man magpausab sa Ginoo. Base ng tuyo lang ba nga basta makasimba lang, dili man na siya mao. Kay dili bot pasabot nga tuwa ka sa simbahan, nagsimba na ka. Mao na akong ginabalik-balik sa una, na dili tanan nag-backslide, dili tanan nag-disconnect sa Ginoo is kadtong wala na naga-church. Dunay daghan nga naga-connect sa church na disconnected sa Ginoo. Connected sa church pero disconnected sa Ginoo. Kay basin connected sa church kay membro siya o kaya nagdako siya dira pero wala gyud siya connection sa Ginoo. Manang importante na kinahanglan kung doon na kay connection dira sa church, dapat labaw nimong siguraduhon nga may connection ka sa Ginoo. Konektado ka sa Ginoo. Ingon pa, how can you clean out the filth? Usaon aron malimpyuhan ka, mahugasan gikan sa imong pagkahugaw diha sa sala? Through confession. In 1 John 1:9, unsay gingon? If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Dili dayon na basta-basta mo judge ang Ginoo sa imo ha. Kun dili, tagaan pa kanya og chance. Og kini nga chance mao nga maghinulsol sa ato ang kasaypanan. Sa ato ang sala. I remember sa usa ka preacher, usa ka pastor nga nagwali, ingon pa niya, ano ang church dili botubo tingali dunay gihimo dira nga mao hinungdan nga wala siya motubo o wala na mupuyo ang Ginoo. Posible ba nga ang Ginoo biyaan ka sa Ginoo? Posible na siya. Kay even sa Israel history, dunay mga higayon na mibiya ang Ginoo sa ilaha or kanang bitong nahimong silent ang Ginoo sa ilaha. Usahay buhato na sa Ginoo sa church ug bisan sa imong kinabuhi nga silent ang Ginoo kay aron ma-realize nimo nga nagkinahanglan day kag Ginoo. Ma-realize nimo ug mahibaluan nimo kung unsa ang rason nganong silent ang Ginoo. Wag ingon pa sa ka preacher, ingon pa niya basin silent ang Ginoo tingali tungod kay dunay pagpakasala nga ginahimo ana nga particular or ana nga church o ang individual baka. That's why kung muadto gani ka sa balay sa Ginoo, dapat prepare gyud ang imong kasing-kasing. Dapat limpyo ang imuhang kinabuhi, ang imong kasing-kasing nimo. Og kana malimpyuhan kung ikaw mo surrender dira sa imuhang Ginoo, ikaw maghinulsol dira sa imuhang kasaypanan nga nahimo. Ayaw ka bala ka kay ingon mismo ang Ginoo nga kung muduol ka kaniya og mo surrender, maghinulsol sa iya nga sala, siya matinumanon, siya just
nga mopasaylo sa tanan nimong mga sala ug mulimpyo kanimo gikan sa tanan nga dili pagkamatarong. Katapusan, be compliant. Ingon pa ang James 1 verse 19, ingon pa, humbly accept the word planted in you. Kinahanglan mapainobsanon kang mudawat sa pulong sa Ginoo nga gipugas diha kanimo. I believe na dunay gipugas nga pulong sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Pero ang problema, wala nato kini gidawat. Ingon pa, be teachable and surrender to God. Nganong dili ba kasulod ang pulong sa Ginoo sa tua? Or nganong dili nato madawat ang pulong sa Ginoo sa nga gitudlo niya sa tua? Tungod kay dili man gud ta teachable. Natay kinaiya nga kahibalo na tanan. Tanawa, kung mag-share ka sa pulong sa Ginoo, dunay mga tao nga moingon nga kahibalo naman ko ana. Kung sultihan nimo, brad, sister, kabalo ba ka nga si Kristo nagpakamatay alang kanimo ug kanako? Kabalo na ko ana, brad. Dili na ko nimo kinahanglan sultihan na brad or sister. Kabalo ba ka, brad? Kabalo ba ka, sis? Nagihigugma ka sa Ginoo? Unsa ingon sa tao? Kabalo na ko ana, sis. Kabalo na ko ana, brad, nga gihigugma jud ko sa Ginoo. Ang problema, ginablock nimo ang pulong sa Ginoo. Tawar god, bisan dili sa Biblia ato ang hisgutan. Kung dunay duha ka tawo magistoryahan ay tingalin experience nimo na pag ang imong partner or ang imong kaistorya or maybe ikaw may istorya gani sa katong usa ka topic nga nahibaluanan nimo or maybe nahibaluanan niya, usahay isa sa inyo ha mo block. Ay, abalo naman ko ana kadto lagi. Mao lagi to. Inaana ganin ay tabo ana. Gina bara dayon nimo kay lagi nakahibalo ka. Now, mao nay problema kung atong gamiton kana sa pulong sa Ginoo. Higala o igsuon, sultihan ko ikaw. Bisan pag memoryado nimo ning Bible, kini from Genesis to Revelation, bisan pagpun-on nimo imong hunahuna sa mga bersikulo, na kaya nimo i-memorize na sa imong hunahuna nimo. Kung dili nimo ni dawaton sa imong kinabuhi, dili ni mahimong mapuslanon. Ang pulong manggod sa Ginoo, ingon pa sa 2 Timothy 3:16, ang pulong sa Ginoo hait sama sa espada nga duay sa sulab ug budulot kini ngadto sa sulurang bahin sa imong kabukugan. Subot pa sabot, sakit gyud ang pulong sa Ginoo. Kung gusto ka og kana bitong tambag, kung gusto ka og kining mga pagtulun-an na makatabang sa imong pagpuyo ning kinabuhi, basaha ang pulong sa Ginoo. Kung dawaton lang nimo, posible do na gyud kausaban ang imong kinabuhi. Kasagaran sa ato, basa ng basa lang, pero wa gyud pakasabot ug wa gyud pud gidawat. Kay kun imong basahon ang Biblia, naagi pulong dire nga maigo jud ka, masakitan jud ka. Kaya lang ang problema, di gyud na makausab sa imuha as long as nga di gyud nimo dawaton ang pulong sa Ginoo. Kung mubasa gani ka sa Biblia o sa pulong sa Ginoo, kinahanglan andam ka nga magpausab sa Ginoo. Kay kung dili gani ka andam sa pagpausab sa Ginoo, bisan pagmemorya kining tibuok Biblia, di gid ni makausab sa imuha as long as nga dili ka gusto magpausab. Mura ra nagkaluwasan god. Ang kaluwasan gi-offer sa tanan ng mga tao, pero kadto lang mudawat maoy makaangkon sa kaluwasan. Although gitagana sa tanan, pero dili man gud gusto ang uban. That's why alang magpugson ka kundi ka. Alam mo, magpugson ka. So, di ka pugson sa Ginoo, kay di man inanang kinaiya sa Ginoo, nga mapinugsanon. So, kung dili ni mo dawaton, di na problema sa Ginoo. Ang problema, naana sa imuha.